May good to welcome to my channel. Ayan. Good afternoon, sir. Oh, sir, yung pamatiron. Arang na, kanina lang isa ka tuhod. Kapila kay kagilot ron? Ikaduharon. Kaduharan. Ah, sige. Kaning likod ko nako, mo na lang po ikuan. Sakit ang likod, Kaning tuhod. sa una mulingkod, sakit. Hmm. Karon na kana inigigda na kana liso. Pero di na gyud pa sa una nga mo. Wala gyud. Pero Oh, bitahan na ron. bita na kay sa una na ano, normal sa bunog. Karon wala naman. Bita. Pertuka lang sa kanang ina lang pugigda pod. Wala lang gamay, sakit likod, sakit tuhod, anak. Wala lang o. Kani. Kani po ako am nagbinta na sa una kay mo kanang ideng bangon di siya kay mana to katatol na. Wala kuan siya. Na Asa kita mong address kay sir? sa testimayo. Ayun to gamiton ko na ron. Ayun lagi gamiton ko na ron. Ayun na ayun. Asa kitong balay ng sir sa Testimayo. Este Mayo. Sige, ayan. So, shout out sa taga 3 de Mayo, Digo City. Ayan, nasa Sir Dre atong tabangan. Ikaduhang balik ni Sir karon guys, no? So, atong tabangan kamay na lang. Sakit na lang ang gamay likod, tuhod, ana. Pinagmay na lang, no? Yang kamot utsahay, di kayo niya maana, no? Ayan. Pero kusog na inom tubig. Tubig yung kada. Tubig yun, no? Buntag, pagbangon kada taod-taod. Ilang tubig. Sige. So, ayan guys. So, shout out sa taga 3 de Mayo, Digo City. Kumusta na mo guys, no? Kumusta na yung mga pamilya na God bless sa inyo, ha? Shout out po dyan po ang mga viewers, sa mga nagapalo sa kuha, sa nagatanaw sa kuha. Kumusta na mo diyan, no? So, yeah. Kasi na may mga pangutan na, comment lang kung ano na may mga pangutan na kabayan sa itong pamati sa kalawasan. Of course, pasalamat sa ato ang viewers outside of the Philippines. Thank you for watching my YouTube channel, especially India, Indonesia, United States, Saudi Arabia. Thank you so much, no? Pwede mo mag-comment kung namo ipa-shoutout sa iyong lugar, no? So, kumusta na mo diya? So, shoutout siyempre. Of course, ang number one nga itong pasalamatan ang Pilipinas, no? Maraming salamat Pilipinas sa inyong pag-subscribe o pag-suporta sa ako. Maraming salamat guys. So, maghilat ako guys. So, tanatan-aw lang ta ha. So, shout out sa taga 3 de Mayo, Digo City. Dito sa kalibutan. Mata ka sana. Up, ya, ang isa. Doon ka gamay sa kaso. Up, okay na anak. Sunod mo to? Nabot? Ano ko to? Doctor ko ang bulkan ko. Bago na sa nakon. Nabot. Taon mga siguro mga minuto ko na yung bulkan. Ano gusto mo na? Ang tanas siya. Bulak ko ang pinahilos ng service. Ni Sa Aprik. power, kang gikan ko di sambas, kan mong malit ko. Soft drink diya sa may sambas niya. Pauli na ko, right ko. Always ko mo nang sa right. Amo no ako, okay. Ngulong ko kay Di ati na. tanaw man ako nga
mabikit ani PN ni ilahan. Tay kaya. Wala kay kaya na. Dalag na kay kuan. Yung ko kay kuan, ano lang. Ang gani. Yung unong mo ni siya. Wala gani ko. Makagi Daga makulit. na nga pinik motor, mga motor gidakop diya sa si oil ba at bang. Ni diretso ra. Okay kuan maguna siya. Right, manggod. Right gani, always go gani ng right. Ano ang pangutan na ba? Ano violation na na? Oo, good. May nga digo ka kay kuan daw. Kaya naka-stop lagi. Hindi naman ang going man na dito sa kuan, sa power, sa diversion. Ano po? Wala na, hunong lang po tayo ito. Munong ay kay marag kuan siya. Kay dili man daw crossing. Hmm. Manang gi dakpo gi daw crossing. Ya kanin diri sa kugon kay crossing na. Kasi hindi ko na intersection na. Intersection man. Ni right mong ka, dili mo ka naga, dili man ka naga, kuan sa intro. Di man ka nag, may counterflow. Wala ko kang counterflow ka. Sa paniid man ko ana, grabe na ko paniid ani ko edit man di ay ko ang munong na po ko. Hunong gani. Ano, hunong gani nga. Eh ko ang go ug ang right parehas. Yes. At sabay na napot ang right. Sabay lang ka dito pa, padulong sa power ang Dapat napuntay stoplight ang right, naapot unta. no? Go lamang ko ng kuan di ba go? Ito nang kugo no? Wala mo ko siya Grabe putol mo boss. Ay, ha? kaya di mo panuhat. Lagi? Panunggot ka na sa eskwelahan ko, grabe silimpan ang mga bata. Uy, Grabe ko na Kudarong. Grabe ko na mo ba? kuhaan ka ng sington niya, grabe. Ang silingpan siya, grabe silingpan. Mag-ura matakit hilot bro. Mga rumba, grabe silingpan. Grabe na no? Hmm. Ang kalaban ba siling pan, kana biyang electric pan, kanang singot ka. Singot gani niya. Oghan ka. Mukapay pagkutong, atos likod niya, init. Niya, iabot ito, singot. Ang sunod niya sa room. Sus, ang mga bata, palungo lang ng upan din. Pero nindot po kaya itong bigos, ganagal kay traffic light. Kita Kaya lang. ang traffic light, dili siya gubot, Dili mo lang. dili kahadlo, dili layo sa disgrasya. Hmm. Ug na may disgrasya kanang bus sa tawag ay. Bitter bitaw kana. Oo, biting. Beating the red light. Oo, biting the red light. O mo na disgrasya. Siya. Kay naman nagdali tong isa, ya kay nipasok po jud ka. Niabta na ang. Absan ba no? Mo na disgrasya pero wala kuan sus ihahay panikamot ba no? Kanang roparan, Asos, grabe. Sugay. dugaya na ko kalusot oy. May di man mo giveaway ng bang ilong. O ano hudda na ba no? Ano man mo giveaway. Pag makauna tong ulo, asulod tanan. Usay malak pa. Ya, kanagan dia nalap. Wa naman mo giveaway. Yung mo sibog. Pero karan tagbawa na. Ngayon. Pati ang dagko ken truck. Kanang sa pugo no, kanang bike ko atong divine mercy, nagkot ko. Ah. Asa una pa. Tapos dito to speakers, yung backlight. Karon ho, meron ko na pag green, wala kayo sapo dito. Sige. Gani. Bita jud nga naay ko an. Bita gani. Sa wala no. Dagan si Gracia daga. Musin para sa una. Ya diri po ka sa kugon. Napod. Magrabe po ka makadili. Di parte kusuga managan. Kusuga ni managan ni mga Subida bahada mo na diha. ya dili ra ba makita. Dili ay. Karon tagbaw. Bulat yun. Traffic dito. Ha, Davao dito. Grabe po naghana. Malos lang taan eh. Adugangan pa ng digos ba? Adugangan pa ng traffic light ba no? Ano man nag-asa pa asa man may gubot. Dagan ninyo sa playa kaya na Oh, samok ko na. Hadlok na diha. dagan mo na disgrasya kaya yung diretso na ay nag-cross na ay. Musugay no? Karon di na jud kapatuyang. Asa pa may busy dire? Kaning sa kuan. Kaning sa lim. Duula tayo. Parte pong duula. Parting duula ba? Parting probinta na lang. Samok ko ng lim pero duol. Doon.
Pero, bita na lang. Pwede siguro sa butangan, pero mubo ang ano? Mupo. Mupo ang iyahang counting. Mubo kayo lang. Pero ay, stress na po. Pero kuwan ra kayo sa, doon rin kayo sa boss. Puro kayo eh. Yung bita na lang na, nasa lapu-lapu na, Lapo-lapo, okay na. makontrol na. Hmm. Diha na basalim, agi ang mga matong ambulansya, matong National Hospital. Masot rin pag traffic light na. Masot yun ba no? Ano ba, disgrasya po ba? Inago na ba? Dasmag mo gina. Emergency. Hindi na plaza, wala kang likod ka na. Wala matulog. Saan, mga misis. Grabe mo kuto-kuto, boss. Tingnan mo yung baik ba kung paubhan. Singot ugar mo na siya. Oo.